Chicharon. Hasil naman na init ka. Sinako nga unsa ni? May mga tinapa. Doon namin dala, gamay lang po, na tama lang po sa makaya. Sinsya na ta. Ni doon. Sige. Imo na anak? Ha? Imo manghod. Abot na gid mi diri sa Talaingod. So ang among tumong manghatag o gamay nga donation. So ang tibuok Davao City Jail na diri para manghatag diri sa barangay sakop sa Talaingod. So kana sila mga lumad nga tagaan ato o gamay nga hinabang. Okay, so bibo kayo sila ay kabalo sila sa natagaan sila. So naglinya na sila. Mali ang mga donation. Bibo kayo sila. So mo ni ang mga motor nga gidala diri. Okay. So mo ani. Linya na sila para ready na sila para mudawat. Okay. Kung saan nga barangay diri, ma'am? Kuyas ni sir, sityo sa nila. Ha? Ano gapon sa sakop? Kuyas ang palikot. Kuyas. Ito ang mga ipahatag. Manani yun. So mga kuteriya na atay paklans. Tapos mga juice. Ipangdagdag siguro na lang din. Mga juice. Chicharon. Hasil naman na init ka. Sinako nga unsa ni? May mga tinapa, sabon. Na among boss si Uncle Nimrod. Amo ang pinaka-abtik nga snappy nga driver. Ang guide snappy. Davao City Jail Male Dormitory. So mo siyang community relation service. Bibo na kayo sila, bibo. Mayong buntag sa tanan. Gikan mi sa Davao City. Na ari mi diri sa inyong lugar, yapitod mi dito sa munisipyo sa Talaingod. Nanangid mi nga mo bisita mi diri sa inyong lugar. Doon namin dala, gamay lang po, na tama lang po sa makaya. Pasensya na ta, pasensya na po mo. Inaot nga kani among gamay nga dala, mga dalit kaninyo. Mahimo pong blessings alang kaninyo, makahatag og gamay tabang sa atong mga nabati nga kalisod tungod aning mga pandemya. So, ako mga kauban, nagapasalamat ko sa among mga kauban nga naroon diri gikan sa Davao City Jail nga nagtuyog silang tanan, naghatag sila og mga donation. Gagmay ra ni pero hinaot nga makahatag og Napod-apod. mga kasing-kasing. Hoy. Naman mo! Tanggalay mo mas lagi, huwag kayo lasing mo ha. Naman mo! Oh!
mag-enjoy ta karon ha, kay natay mga pagkaon. So, dili na ta dito ta para mahatagan tanan ha, okay? So, nalipay mo kay namin dili karon para manghatag sa inyo ang pagkaon. So, daghang kay salamat sa inyong suporta labi na sa ato ang mga staff diri po sa munisipyo, kay Vice Mayor o kay Mayor. Daghang kay salamat sa pagdawat sa mga diri. Ma'am, Balik-balik lang may dripon. Okay. Sige, tingnan lang ta. Mga kauban, siguro magmahatag sila to the first day. Asa magsugod? Isa ka bugas. Linya-linya lang siguro kay para maisar kagi. Kani among hatag sa inyo ha, grasya ni gikan sa Ginoo. Unyang gabi magpasalamat mo sa Ginoo, dili mo magpasalamat sa mua. Ang Ginoo naghatag ani. Okay? Amen ba? Amen? Amen. At least kabalo sila, sila magpasalamat. Glory to God, yapo na. Amen, amen. The boss. Flex na ba, flex? Okay. Salamat Ginoo. Ana dayon. Okay, sige. Asa dira? Oo. Okay. Okay lang ka, Col? Okay lang, Col? Okay kayo, Oh. dili ta makapil na pagod kung namimigay tayo. Oh, tama, tama. Masarap ang magbigay. Nay, salamat kay Nay ha. Ni Dol ka dire. Oh, pasalamat ka sa Ginoo ha. Sa Ginoo ka magpasalamat. Isa pangalan nimo? Ha? Ilimit. Taga diri ka. Oh, unsa may imong kuan? Asa may imong balay dapit? Na si Babaw. Oh, sige, magpasalamat ka sa Ginoo ha. Oh, sa Ginoo magpasalamat. Sir. Hello. Isa imong pangalan dong? Babae, babae ni. Init sinilas. Hello. Isa imong pangalan? Oh, kasi yung pangalan. Isa yung pangalan. Ah, isa yung pangalan. Ngalan. Yan. Ikaw si? Pangalan. Si Julian. Ikaw? Joshua. Ikaw? Si? Axel. Axel. Okay. Magpasalamat sa Ginoo ha. Magpasalamat sa Ginoo. Sige. Si pangalan ni mo dong? Daniel. Ha? Daniel. Oh, si Ginoo magpasalamat ha. Artista. Oh. Padayon niya po ng panghatag. So kalipay na mo nga malipay sila. Ora na mo ang kuan. Among tumong dire sa Talaingod. Malipay mi nga malipay sila. Gi-share na mo ang blessing gikan sa Ginoo. So wala milabot ani nga blessing kundi gisugo lang mi nga i-share sa taga Talaingod. So sa Ginoo magpasalamat mi kay nakaabot mi diri nga safety og sa mga blessing nga nadawat namo. So obligasyon namo nga i-share sa ubang tao. Sa Ginoo magpasalamat gyapon. Ang Ginoo dungog ug himaya sa Ginoo gyapon. So katong wala pa Diyos, sige dawat. Sige dawat. Taman sa madala. Taman sa mabitbit. Gunit. Sige, dungagi pa. Dungagi pa Kol. Nahapitan. Oh, sige. Imo na anak? Ha? Imo manghod. Oh, manghod. Imong straw. Oh, sige tawagay mo mga kauban nga walang pagkakuan. Sa kuan na pod. Oh, di apa sila oh, pahabol. Taga Max Bidos. Taga Max Bidos. Oh, taga Pag-asa din kay dugay kadungog. Taga Pag-asa. Katuno lang. Sige, dungagi. Doon sa may istorya nga nakadawat ka gamay. Salamat no. Sa Ginoo magpasalamat no. Di mo na anak. No, wala may sanina. Ha? Asa yung balay? Oh, isi pangalan nimo? Taga diri ka? Oo, sige. Sa pangalan nimo te? Konsita. Konsita ka. Salamat kayo, sir.
Oh, salamat oh. Kunya, mag-ampo ka sa Ginoo. Pasalamat sa Ginoo ha. Oh, sige. Ang Ginoo mo panalangin sa inyo. Oh, sa Ginoo ta magpasalamat. Salamat kayo sa Oh, sige, sige. panalanginan mo sa Ginoo. Salamat po daw. Sa Ginoo ta magpasalamat. Iyaha mo kami tanan. Amo lang sugo lang pud mi dire. Panalanginan gid mo sa Ginoo. Oo, sige. Gamay nga di paabot na mo dire pero lang pud sa kuan. Tumang-tabang lang gud. Di ko daghan. Bisag gamay sir pero Importante kalipay no. Panagsaray makaabot dire. Oo sir. Ngano man kay lisod man gud ta sa layo-layo man. Sahay na mga bata ra pud walay bugas. Ay, oo. Pilas lang ilang. Ang ilahang matagaan. Oh, pero bahin sa bugas. Pero walay bugas nga hatag. Pero karon nga nakadala mi. Salamat. Masarap kayo sir kay naapil po mi nga mga ginikaran. Ang anak ko ginikanan. Sige. Kasud anak po mi. May tinapa na mati sulod. Kamatay gamay sabon. Pag face mask sir, salamat kayo. Balik. Babae only. Babae lang. Okay lang ba? Okay lang ba? Okay kayo. Ramadan ngayon pero nandito ka. Kaya nga. Pero kalipay mo. Masaya tayo pag namimigay tayo. Mama! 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 Mama lang, mama. Mama! Mama! Mama, mga mama. Ikaw! Mama! Hali! Dili na mo magluto. Diretso na mo mukaon. Oh. Mama na lang. Gay ko eh. Yan o, yan o. Yan o. Mama lang ka. Hay, wag na, wag na. Wag na maglakad. Ay na pagkuhan niya maganda sakit yung tail. Sa yung tail te. Nay. Disgrasya motor. Ah, parang pag biyahe. Oh.